mga idol, good morning, good morning, good morning. Time check is alas 6:30 sa buntag. It's Tuesday, August 5, 2025, year 2025. Okay, sigot ta sharing may tungod sa limbong o pagpanglimbong. Mga idol, daghan gid kaayo nga nangadato sa mga limbong, labi na tong dinagko nga limbong. Daghang kay mga scammer karon, dinagko kayo gid kay wala kay nangadato pinagi sa limbong mga idol. Tinod magigana na kan kayo mga limbong aros nadato matud palagi sa uban nga kun di ka manglimbong dili ka dali masapian o madunahan o madato kay di man ka dali madato kay di man ka magpaginansya og dako. So doon nagilimbong nga dali kay mga dato sama-sama dagko kay mga scammer, walang kwarta, dili bisan sa mga nang pamaki daghang kayo. So dako kay nang limbong, limbong. Madako og gamay nga limbong. Morang spelling nga limbong. So doon na pay ginagmay nga limbong. Ang ginagmay nga limbong dili sila masapian pero dali sila maka ginansya mga kwarta. Pinagi sa bisag pinagi sa ginagmay, mga driver sikad. Pilay pliti 15, plitihan nimo 20 tibok ang imong kwarta. Dili na ka uliag sukli. O kana limbong kana, dako gyapon kana nga limbong. Limbong gyapon kana. Dud kay wala ka nagkuan sa maayo nga pamatakaran. Wala kay values, wala kay attitude nga maayo nga attitude. Kay wala ka nagsukli sa mga tarong. Limbong gyapon kana. Wala nimo giuli sukli. Diba? Limbong kana sa gagmay ra na driver kag sikad, driver kag motorila, motor single habal-habal. So wala nimo giuli sukli, limbong gyapon na. Kailangan walay limbong. Ang mga idol, biblikal kaayo ang limbong. Kay matud pa sa balaang kasulatan sa panultihon, yes, verse chapter 10 verse 2 nagaingon dili maayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong. So di gid makaayo kanimo kun na to makaayo sa walay Dios. Makaayo kung kay dali makaginansya mga kwarta dali kayo pero kay biblikal man kung doon na kay Dios ay kasing-kasing ayaw pagpanglimbong. Kaya pagtigom bahandi nga to sa langit anaa ka na ayaw pagpanglimbong, pagpanikas, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpanglibak, ayaw daghan kayo pero